Ipadayon, ug unsa ang imong nakatunan, ug unsa ang imong gituhan, kay imo kining nibaluan sa diha nga ikaw nagtuon pa. Versikulo 15. And how from the childhood you have been acquainted with the sacred writers. Wow, mga kaigsunan. Si Apostol Pablo nagayong kang Timoteo, gikan pa ikaw sa gamay pang bata, nahibalag na nimo ang balaan na sinulat. Muni pagpadasig mga kaigsunan, kanatong mga ginikanan, nga ato mga kabataan atong edukahon sa pulong sa Diyos. Ayaw tugutin inyong mga bata, pulos lang computer, laptop, phone ang kanunay na kanila. Hatagig luna nga sila mabansay sa prinsipyo sa balang kasulatan. Kaya nagimon si Pablo, nasayod ako, Timoteo, nga gikan sa pagkagamay pa nimo. Ikaw nakaila na sa balang kasulatan. Ugon niya ang last phrase na gingon, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ. Nga tungod din yung balang kasulatan, nakahimo kanimo nga maalamon, pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Versikulo 16. Mauni ang pagka mapuslanon sa balang kasulatan. Kay ang tanan nga kasulatan gihuypan sa gininhawa sa Dios. Og kini mapuslanon, number 1, alang sa pagtudlo. Number 2, alang sa pagbadlong. Number 3, alang sa pagkurihir. Number 4, alang sa pagbansay sa pagkamatarong. Higala mga kaigsunan, palihog, tudluin ninyo ang inyong mga anak, mga apo, uguban pa. Pinasikat sa balang kasulatan. Kaya doon na kinipulos, kanatong tanan, tudluan kita, unsang kinabuhi sa matuod nga Kristohanon. Tudluan kita, unsang mayong relasyon sa atong isig katao. Tudluan kita, unsaon pagtagad ang mga tao nga naa sa kalisdanan. Tudluan kita, unsaon paghigugma sa mga tao nga gisalikway sa katilingban. Ug labaw sa tanan, tudluan kita sa paghigugma sa atong Ginoo. Mapuslanon tungod kay kini, magabadlong. Magbadlong sa atong bisyo, magbadlong sa atong mapahitas unong kinaiya, magabadlong sa atong pagka mahilabtunon, magabadlong sa atong pagka maduha-duhaon, magabadlong sa atong pagka bugnaw-bugnaw, init-init sa pag-alagad. O magakurihir sa atong mga practices. Kung unsa ang atong mga practices sa adlawng igpapahulay, ang balang kasulatan magakurihir kanato. Kung unsa ang atong pagtagad sa mga pagkaon nga dili mahinlo, kurihian kita mga kaigsunan. Kurihian kita. Og labaw sa tanan, ikaw ako bansayon sa pagkinabuhi sa pagkamatarong. Kini mao ang kapuslanan sa balaang kasulatan. Imo ba ning nadiskubrihan? Imo ba ning gikinabuhian? Ang atong leksyon na kaingon ug akong gikutlo, when the Word of God has incredibly blessed our lives, we have the credibility to tell others how it can bless their lives too. Kung ang pulong sa Diyos
Adunay panalangin nga daw di nimo matuuhan nga may abot sa imong kinabuhi. Ikaw matuuhan na nga mosulti sa uban nga kini makabulahan usab kanila. Ang punto sa atong leksyon mo, kung nakatagamtam kita, nakatilaw ta sa mga panalangin, tungod sa atong pagtuon sa Dios, nan kita makasulti sa uban, tuni ang pulong sa Dios. Kay ikaw mapadalanginan. Ngano nga ikaw credible man, ngano nga ikaw matuuhan man, kay doon na kay personal nga experience. Ang pulong nga maong balang kasulatan, adunay mga saad. Usa ka scholar nagtuon, gihagpat niya pila ang mga saad nga nasa balang kasulatan. O nagingon ang Bible scholars, kapin sa 3,000 ka mga saad. Bala ang kasulatan, kapin sa 3,000 ka mga saad. O ang usanin ni nga saad mo, that God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Grabe nga pagkasulti. Exceedingly, abundantly. Naghingapin nga madagayaon. Ibubo ang panalangin sa Ginoo. Ang Diyos may katako sa pagbubog panalangin kanato. Bisan pa wa nato mahunaw-unai, moabot kini nga panalangin nganhi kanato. Unsa kadako nga panalangin? Exceedingly abundantly. Naghingapin nga madagayaon gayud, according to the power that works in us. Ephesians 3:20. Usa na sa mga saad na naa sa balang kasulatan. Kining mga saad nga niya sa balang kasulatan, usa kini kapakigsaad sa Dios nga iyang buhaton alang kanato. Tanaw ra mga kaigsunan, akong gikutlo sa atong leksyon. He has provided everything necessary for us to live a godly spiritual life. Siya makahatag sa gikinahanglan nato aron kita magkinabuhi sa pagka-Diyos nun ug espirituhanon. He also promises to provide for our basic physical needs. Nagsado sab siya nga iya kitang suplayan sa atong mga panginahanglang physical. So, ang balang kasulatan, duha ka angle ang gisaad sa Ginoo. Saad nga siya maghatag og kusog kanato, nga magkinabuhi kita sa pagka-Diyoson ug espirituhanon, ug saad usab nga siya maghatag sa atong mga panginahanglan. Daghang mga sitwasyon, mga kaigsunan, nga usahay madiskuryo kita, kay murag wa gyud niabot. No? Atong tanaw murag ang uban ray gihatagan kita wala man. Ayaw kapool. Saad kinis Ginoo ngayang ihatag sa madagayon gayon kung kinsa kadtong sa matinud-anon nag-alagad og nangayo sa atong Ginoo. Ug usa nga saad sa balang kasulatan mo, saad sa pagpasaylo sa atong mga sala. Unang Juan 1:7. Ug kung maglakaw kita sa kahayag, ingon nga siya kahayag, kita adunay pagiglambigit sa usag-usa, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak magahinlo sa tanan natong mga sala. Mga kaigsunan, kung ikaw nakulangan sa imong gihunahuna nga panalangin material ni isaad sa Ginoo, wa nay pili.
magapasaylo siya sa atong mga sala. Usani nga mga sad nga nasa balang kasulatan, mupasaylo siya sa atong mga sala. Sa miaging mga panahon na inangutanan sa atong dugang katinahon, Pastor, mapasaylo pa ba kining akong sala nga mao ni mao ka na? Akong gitubag. Ang tanang sala mapasaylo. Gawas. Nga adunay sala nga dili mapasaylo. Unsa man ang sala nga dili mapasaylo? Kanang sala nga wa nimo pangayoy og pasaylo, mo na dili mapasaylo. Mo na ang sad mga kaigsunan. Hinluan ang atong pagkatao. Ikaw kako nga kadadto ng kinabuhi sa madulom nga kinabuhi. Mangitngit nga pagkinabuhi. Napuno sa bisyo. Napuno sa pagpanglimbong. Ugunsa pa. Mangilad at tubangan sa tao ug sa Dios. Panagsaad ang Ginoo nga ang iyang dugo magahinlo kanato. Lain nga saad. Nagayon dinhi. O kung atong isugid ang atong mga sala, siya masaligan og matarong nga mopasaylo sa atong mga sala og maghinlo gikan sa atong pagkadili matarong. Mga kaigsunan, dili lang nga siya mopasaylo, muhinlo pag yun. Mga dunay nangutanan ako sa dugang katinawan, netaw, gusto na magpabotismo, nituon na sa pagtulunan, usa lang yun amo sangit kaniya, kaya di pa siya makabiya sa pagkaon sa mga gidili sa atong Ginoo. Ang akong tubag mga kaigsunan mao, kung ako ang pastor, ako siyang bautismuan, nga naman, kaya ang Diyos mo'y magahinlo sa iyang mga pagkadautan. Pagkanindot nga saad, pasaylono niya, hinluan pag yun. Siya aro mga kaigsunan, unsa pa ang atong gipangita sa atong Ginoo. Busa, karon nga nakabaton kita, sa pulong sa Dios, nakabaton kita og kaluwasan. Nga ang pulong sa Dios, gisulat, pinagis balang kasulatan, nan kinahanglan, atong ipahat ang maayong balita nga niya sa balang kasulatan ngadto sa uban. Adunay dakong kalipay nga atong bation kung atong ipahat unsa ang atong gibati. Di ba mga kaigsunan? Oh. Kada bitawng lalaki nga nahigugmaw niya di makasulti, pastilan. Huway kalipay na sa kinabuhi. Na anang babae nga yung nagustuhan, di pa yun siya makasulti. Pero tanaw og makasulti, di ba murag nahuwasan og hilanat mga kaigsunan? Ingunini ang bation nga atong kalipay. Tungod sa kalipay nato nga kita nakabaton og kaluwasan. Tungod sa kalipay nato nga kita napasaylos Ginoo. Ug tungod sa kalipay nato nga kita gihinluan, di nato mapugman nga kining atong kalipay, atong itugan ngadto sa uban. Kung unsa ang imong personal nga kasinatian kang Ginoong Hesus. Kung unsa ang imong personal nga kasinatian sa diha nga ikaw nagtuon sa balang kasulatan. Di nimo matago. Di nimo mapugnan. Musulti gyud ka o mopahat gyud ka sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Buhat 4:20. Sa diha nga ang mga saserdote, iskriba, o parisyo. Sorry. Gipugnan si Pedro o ganyang kaubanan. Nga dili na pawalihon mahitungod ni Hesus, tanang tubag ni Pedro. Dili kami makahimo nga dili musulti kung unsa ang among nakita o unsa ang among nadungog. Ayaw migpugni. Kaya di na mo mapugnan nga among ipahat. Unsa ang among nakita. Unsa ang among nadungog.
Kita karong nga panahon ng mga kaigsunan, wala na tayo nakita. Dili sama ni Pedro, na side by side nakikauban ni Hesus. Nakadungog ni Hesus. Ang ato karon ang Biblia. Kung unsa ang atong nakaplagan, di kita mapugngan. Mao nang gingon ni Apostol Pedro, dili namo ni mapugnan nga di na mo isulti unsa among nakita kung unsa among nadungog. Amo gining ipahat. Sa sinulat ni Ellen White, Steps to Christ, page 78. If we are clothed with the righteousness of Christ and are filled with the joy of His indwelling Spirit, we shall not be able to hold our peace. Kung nabistihan na kita sa pagkamatarong ni Kristo, ug napuno sa kalipay, kay nipuyo na ang balang Espiritu kanato, di ni nato mapugan. Musulti gyud ta ngadto sa uban. Akong tapuson. Si William Carey, natao sa 1761 ug namatay sa 1834. Taga-England kini siya. Nakabig pagka-Kristohanon. Ang iyang trabaho, apprentice sa mga ayuhay og sapatos, mananahe og sapatos. Grabe nagdilab ang iyang gugma sa pagpahat sa maayong balita. Gawas nga siya sa patiro, sa atbang sa iyang shop nga gitrabahoan. Adunay gamay nga eskwelahan. Kanang pundok-pundok ra bitaw. May eskwela siya may tuod sa Bible. Nagdilab ang kadasig ni William Carey. Nangita siyang pamaagi nga siya mahimong misyonero. Sige siyang pagita o pamaagi. Ang uban may ngon, William, dili masayon mag-missionary. Ayaw na lang. William, di ni mo kaya. Ang gibuhat ni William, dito sa iyang trabahoanan sa magtatayog sapatos, nagsulat siya og usa ka sinulat og iyang gibitay. Tanawan ninyo ang gisulat. I cobbled shoes to pay expenses, but soul winning is my business. Nangayo kog sapatos aron akong gamiton sa mga kagastuhan. Apan ang pagdaog og kalag, mo'y akong buluhaton. I cobbled shoes to pay expenses, but soul winning is my business. Nanahi kog sapatos, aron doon ako'y kinitaan para ibayad sa akong mga kagastuhan panginahanglan. Apan taliwala sa akong pagkamananahi og sapatos, ang pagdaog og hamiling kalag, mo'y akong buluhaton. Ug wala madugay mga kaigsunan, mibiyahe si William Carey, gipadala sa Baptist Missionary Society of Missionary. He was the first Christian missionary in India. Sa India mga kaigsunan, siya mo'y unang moderno nga Christian missionary. Nakatukod og eskwelahan, nakatukod og university, nagkakabig og mga Indian nga mga Kristohanon, ug dito siya namatay. Tapuson ako. Sulayan ko nun natong tabon ka na. Kana ba? Tabunan nato na. No? No? Kana ba? Cobbled shoes. Nanay kong sapatos. Pulihan na to. Ang imong ipuli, ang imong trabaho. Pananglit, ikaw mag-uma, atong ingnon na. Ako mag-uuma para sa akong kagastuhan. Apan ang pagdaog og kalag, mo'y akong bulaton. Ako sa kamananambal, doktor. Aron ako makaayog masakiton ug makabayad sa akong kagastuhan.
Apan taliwala sa akong pagkadoktor, ang pagdaog og kalag mo'y akong bulaton. Pulihan na tuglain. Ako negosyante, aron aduna ko'y ibayad sa akong mga kagastuhan. Apan di ko malimot, nga ang pagdaog og hamiling kalag mo'y akong pagkinabuhi. Pulihan na tuglain. Ako abogado, aron ako adunay kinitaan nga ikabayad sa akong mga kagastuhan. Apan ang pagdaog ko kamiling kalag, mo'y akong kinabuhi. Pulihi ka na sa inyong gustong ipuli. Higala mga kaigsunan, ang punto ni William Carey mo ni, bisag unsay mong trabaho, mahimo kang misyonary alang sa uban. Bisag unsa ang imong profesyon, ayaw kalimot, may katungdanan ikaw sa pagpahat sa mayong balita ngadto sa uban. Bisag unsa nimo kabantugan nga tao, inilang nga tao, apan ayaw kalimot, adunay kay katungdanan sa pagpahat sa mayong balita. Bisag unsa mga kaigsunan ang imong status na ining kalibutana, makabus man ka, mabahandianon man ka, mataas man ka og grado o gamayng og grado, ayaw mo kalimot. Ikaw gako, our business is all winning. Ang Diyos magpalain kaninyo o kita magampo. Dalaygon nga Diyos nga naa sa mga langit, ipati kini sa among hunahuna, nga bisa nagkadaya ang among mga pagkinabuhi. Sama kang William Carey, nga siya nagapaneho og sapatos, apan iyang gibutang siyang kaugalingon, nga ang pagpaneho og sapatos alang sa iya lamang nga mga kagastuhan. Apan ang pagwali sa mga balita, ang pagdaog o humiling kalag, ang bugtong niya ang pagkinabuhi sa iyang Ginoo. Kiniunta mo'y bation sa imong mga anak, nga nagapaminaw karon, nga bisag asa ka karon, sa langyaw nga nasod, ikaw nagatrabaho, o ka diri sa Pilipinas, ikaw nagatrabaho, kung unsa ang imong katungdanan, kung unsa ang imong pagkatao, di nato ni kalimtan, nga pagdaog hamiling kalag, mga atong pagkinabuhi adlaw-adlaw sa atong Ginoo. Salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo, kay kining tanan among pagadawaton, sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mugaya Serrano sa S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City. Maghangyo ka ninyo sa pag-like, share, subscribe, o ayaw mong kalimot sa pag-click sa notification bell sa atong YouTube channel. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.